Davao City Agriculturist Office hitsas na kung ugali nga masinati gayon ang hulaw o El Nino. Sumala sa pag-asa, posible kuno ang ting-init sa katapusang quarter karong tuiga. Ano ang report ni Brian Latasa. Andam na ang 60 ka water pump o kapin 70 ka water sprayer nga mao ang pagamiton panahon nga masinati ang hulaw sa Davao City. Sumala sa pag-asa, posibleng masinati ang ting-init sa Davao Region karong last quarter karong tuiga. Kanang part yun, kasing part sa Tualan, Davao del Sur. Oo. Ang ulan, puno, dry condition. Dry condition for the last quarter of the year. Ang hulaw o El Nino phenomenon lauman nga nihit ang supply sa tubig sa mga suba og labing apektado niini ang umahan. Butang nga gipangandaman sa Davao City LGU, labing maapektuhan niini ang mga barangay sa Pakibato, Marilog, pipila ka lugar sa Kalinan ug Baguio District. Basically, it would not be enough, no? Kay dili man po siya ka-sustain, dugay labi na kung taas-taas nga drought, no? Kaya na siguro siya at least a month or 2 months, no? Base sa assessment sa maong buhatan anaa sa 15 ka irrigation operational sa Davao City og duha ang kinahanglan pa nga i-repair. Nakigalayo na sab ang LGU sa National Irrigation Administration ko niya alang sa duha ka ongoing irrigation projects sa Davao City. Pupulong gyud ang El Nino, mutaas-taas gyud not only the cash crop ang affected, no? Even kato mga semi-permanent crop, even ang saging nato, even ang band crops affected yun siya. Ana sa kapin 10,000 hectares kaumahan ang posibleng maapektuhan sa Davao City. Gibanabana ang anasab sa 30,000 ka farmers ang maapektuhan niini. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Brian Latasa para sa At Home with GMA Regional TV.